Mayong gabi mga binahal, ha? Pahabol ta karon, pamawi mo. Kay dako na ra ba mo pildi. Mga minahal, ha? Palihog ko mga minahal og share sa atuang Facebook Live. Kunya nagsige nako og pang-reply sa mga nag-chat mga minahal, no? Mga kaigsuunan. Sa tanan na itong mga minahal diha, pa-share dayon sa to ang Facebook Live. Daghan nako og gichatan, tanan mo chat nako akong replyan mga minahal. No? Tanang ni chat na replyan na mga minahal. Kunya ayaw ni chat man ang bashers. No? Mga minahal. So, kung isikreto na to atong numero, kadaog yun taani, mga minahal, no? Kung unsay akong i-guide ninyo diha, maoy sundan ninyo, mga minahal. Okay? Pa-share na sa to ang Facebook Live, mga minahal, kay burak ta sa 9 PM. Di ta mahadlok, dako na tagpildi. Unya, mahadlok pa ta. Uy, hadlok kay, mga minahal, ha? So, kamong tanan nga mga nag-share, naglantaw karon, pa-share na kay ato ning dirahan sa alas 9 mga minahal. Kining ato ang one combination pahabol. Pahabol nato karon mga minahal. Wa pa kunig ihatag diha ninyo mga minahal. Daghang malipay ani karong gabi una mga minahal. No? Daghang malipay ani karong gabi una mga minahal. So, kamong tanan nga mga naglantaw diha. So, please release me, let me go. Magpahabol ta karon. Pa-share lang mga minahal. No? Wa pa ko mahuman, wa pa ko mahutig paglaom. Padaugon pa nako mong tanan mga minahal. Ha? Pa-share lang mga minahal. Kay haron ato na ning sugdan mga minahal. Okay? Pa-share na. Oy, langan-langan. VIP combination para sa tanan nga mga naglantaw karon pahabol. Now mga minahal. Okay? So, palihog og share sa ato ang Facebook Live mga minahal para malipay tang tanan mga minahal, no? Okay? Palihog lang tag-share mga minahal. Cut off na tang. Nga naman dahil pa-cut offan na sila. Diya, na sila halin. Bahala na sila. Kinsa layway halin. Mga minahal. So, ako ning ipahabol karon. Tanaw na to kung di bagid mo gawas. Mga minahal. So, kamong mga walay tatang VIP code pag-share na mo. No? Kay haron maapilan mo mga minahal pag-share na mo. So kato mga nagkupot sa tatang VIP code kini ha, kato mga nanugat das Iligan og sa Cagayan sa Mindanao kini Gabon hangin bituon, Gabon hangin bituon, Gabon hangin bituon, Gabon hangin bituon, Gabon hangin bituon. Kato mga walay tatang VIP code pag-share lang mo kay haron matagaan ta mo. Mag-agad ra ko mga minahal ninyo kung mag-share mo, tagaan ta mo mga minahal. Okay? So, Gabon, hangin, bituon. Gabon, hangin, bituon. Gabon, hangin, bituon. Gabon, hangin, bituon. Unya, kinini ang diara mga minahal. Gabon, bangaw bituon, Gabon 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 bangaw bituon mga minahal. So kato mga walay tatang VIP code pag-share na mo kay haron matagaan ta mo karon mga minahal, no? Dayon di ay akong pahabol mga minahal. Alarma ni sa Mindanao ha. Gabon bangaw bituon, Gabon bangaw bituon. Unya Gabon hangin bituon, Gabon hangin bituon. Mga minahal, no?
Dayon do na tay pahabol karon nga one combination mga minahal. Mao ni ato ang gihingosgan karon maayo para sa tanan, no? Mga minahal. So mao na. Unya sa Leyte kining Baka Tiger Cabaw. Baka Tiger Cabaw. Pa-share lang haron matagaan mo na ko VIP combination mga Facebook live viewers, no? Pa-share lang mga minahal. Kato mga walay tatang VIP code ayo mo kaguol, pag-share lang mo haron matagaan ta mo. Baka Tiger Cabaw, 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 Baka Tiger Cabaw. Unya dayon kining Baka Kabayo Cabaw, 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 Baka Kabayo Cabaw mga minahal. So kato mga walay tatang VIP code, pag-share lang mo haron matagaan ta mo ani mga minahal. Dayon coding sa mga kuan, mga nakasugat na mga minahal di Cebu. Di ara mga minahal akong ihatag ha. Di ara kini mga minahal kining pagpangga, pagamping, kalipay, pagpangga, pagamping, kalipay, pagpangga, pagamping, kalipay, pagpangga, pagamping, kalipay, pagpangga, pagamping, kalipay. Dayon pagpangga, magmaya, kalipay, pagpangga, magmaya, kalipay, pagpangga, magmaya, kalipay, pagpangga, magmaya, kalipay. So pa-share na dayon mga minahal haron makahatag ta karon og VIP combination para sa Facebook live viewers, no? Palihog lang ko mga minahal, i-share ato ang Facebook live karon mga minahal. Okay? Sige. So kamong tanan nga mga naglantaw diha mga minahal, palihog lang ko mga minahal og share sa ato ang Facebook live kay ato digi pahabol karon ang one combination mga minahal, no? Nya pa-share lang. Dali ra ba mo? So pa-share lang mga minahal, no? Pa-share lang sa ato ang Facebook live, no? Sige mga minahal. Okay? Okay na to dayon ang atong one combination mao ni kinakusugan karon. Walay laing nagkuputan ni kitara mga minahal, no? Ato ang one combination karon nga kitaray nagkuputan ni kitaray naaani wa gidnis uban mga minahal kining Cabaw Tiger Cabayo. Cabaw Tiger Cabayo, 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 Cabaw Tiger Cabayo. Unya Cabaw Tiger Cabayo, Cabaw Tiger Cabayo, Cabaw Tiger Cabayo, Cabaw Tiger Cabayo. Unya Dres Pikas bituon hangin bangaw, bituon bituon hangin bangaw, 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 bituon hangin bangaw mga minahal. Dayon kalipay magmaya pagamping, kalipay magmaya pagamping, kalipay magmaya pagamping, kalipay magmaya pagamping. Katong mga way coding diha mga minahal. So pa-share lang sa to Facebook live kay diri na ta sa mga Facebook live viewers mga minahal karon. So manatag pahabol sa mga nakasugat na mga nagkupot sa to ang coding mga minahal, no? Unya mao na mga minahal ang ato adihang special mga minahal, no? Okay? So mao na mga minahal
Okay, mga minahal, palihog ko ha. Kato mga walay tatang sa ifikod, pa-share lang haron masulbad inyong problema kay di gid mo kasabot mga minahal. Ha? Mao na ayaw mo kaguol kay diring dapita libre na gid mo ani mga minahal, no? So palihog lang kong share mga minahal sa ato ang Facebook Live para mga minahal malipay tang tanan ha. I-share lang ninyo ato ang Facebook Live mga minahal haron malipay mo mga minahal, no? So palihog lang ha? I-share dayon kay haron malipay ta mga minahal. Okay? Mubalos daw unsa. Di ta pa lupig kay wa nas atong dugo mga minahal nga malupig ta ng pildi. Adto gid tas mo daog ta mga minahal. Okay? Palihog lang tag share kay haron makahatag tag one combination karon sa ato ang Facebook Live karon mga minahal. Aron manugat na mo tanan nga mga nagchat ganiha gichatan na nako, gireplyan na nako mga minahal, no? Unya chat lang mo, padayon lang mo sa inyong pagchat sa Tatang Melchor Jimenez page unya tong VIP combination, akong i-reply diha ninyo kung mag-chat mo unya pa-share lang daan sa ato ang Facebook Live mga minahal aron ako mo ma-replyan, no? So, i-share lang ninyo itong Facebook Live para ma-replyan mo. Pag humanin yung share, pwede na mo mag-chat sa Tatang Melchor Jimenez page 2023 mga minahal. No? Pwede na mo mag-chat. Kanya, ma-replyan yun mo. Sure, yun ko. Replyan ta mo mga minahal. No? Okay? So, doon na tayo ipahabol dire mga minahal. Para karong alas 9. So, mamalihog lang ko mga minahal kay haron oy dunay wa kakuha sa alarma. Ma'am naa ka kas group chat. Ako naman ang gihatag das group chat, madam. Wa kaabot si madam. Okay. So, mamalihog lang ko mga minahal ang atong kamo mga naglantaw ko sa Facebook Live, pa-share lang ha mga minahal kay ato ning ipahabol karong taod ang ato ang kinakusgan mga minahal para kaninyo. So, hala sige, pa-share lang mga minahal. Pa-share na mga minahal haron malipay ta, no? Ang kuan ba ang 646 o 464 nya kuyaw gihapon na pabalikon ang 604 o 804 mga minahal, no? Pero ayaw lang mo taya ana kay din asa na pagawason mga minahal kay kutob siya mayaw-yaw na to this live mga minahal murag kuan gyud murag apiki pero lutson taniron mga minahal, palutson taniron. Pa-share lang mga minahal haron ato na ning mahatag diha ninyo ang ato ang special para sa mga Facebook Live viewers karon. Di man kumuundag paghatag hangtod makadaog mo mga minahal, no? So karon mga minahal padayon man atong pagpaningkamot nga aron makadaog ta mga minahal. So, maningkamot lang ta, niya inahinay lang ta, mga minahal, pa-share lang sa to Facebook Live kay ato nang i-share ninyo ang ato ang pinaka-special para karong alas 9 sa gabi. Kitaray na aani, wa ginis uban, di gininyo makuha sa uban mga minahal, no? So, diri ra ni sa Tatang Melchor Jimenez page 2023 mga minahal, di ginin nyo makuha sa uban mga minahal ang kinakusgan kay ang uban wa man na sila kay balog kung siya mo gawas, ako kay balog man kung siya mo gawas, numero man mga minahal, no? So palihog lang ko mga minahal sa pag-share sa ato ang Facebook Live. No? Mga minahal, kung di kita padaugon,
di na ta manayaan kung di kita padaugon. Kinahanglan padaugon kita aron manaya pa ta mga minahal, no? So mamalihog lang ta mga minahal og share sa ato ang Facebook Live, no? I-share ninyo ato ang Facebook Live mga minahal. Unya ato ning ihatag diha ninyo ang kinakusgan karon para sa 9 PM draw, no? Ngaron sige, maghulat na lang ta sa mga sharer mga minahal kay haron maghatag na ta mga minahal, no? Unya salamat de sa mga star sender. Oh. Sa pikas de ron. Pa-share lang sa tuang Facebook Live baga bidahal kay aron ato ning mahatag ninyo, ha? Mga minahal na kabalo mo ang kanang 133 delikado man nagmugawas, no? Kanang 177 o 199 155 delikado kanang mugawas. Pero kung ma-mention man gid nato diri sa live ambot nganong mugahi mga minahal, no? Lagi panid-an na dagoy natong numero ba, no? Ang 357 delikado na pud na mobuhagay nga 577 delikado na pud na mobuhagay, pero ambot ngano kung ma-mention nato sa live mugahi man, no? Mga minahal karon di ay humok, ilisa na tog humok mga minahal. Pa-share lang, ha? Okay, pa-share na. Ayaw mo paglangan-langan mga minahal. Haron makahatag ta ninyo. Ganahan maka mo mahatagan mo mga minahal. No? Ganahan maka mo diha. So pa-share lang sa ato ang Facebook Live mga minahal. Okay? Pa-share lang mga minahal sa ato ang Facebook Live karon mga minahal, no? Nya pa heart reaction lang pod para kada bang murasad kog inyong gimahal ba mga minahal, no? Pa heart reaction kuno haron lang gud nga murasad na nagmahal nato, no? Para lang gid ba nga murasad na ay nagmahal nato mga minahal. Palihog lang ko mga minahal sa ato ang Facebook Live karon. Mga minahal, share dayon ninyo aron malipay ta mga minahal. So mao na to, no? Kay haron maka daog ta mga minahal. Simanta kuan gud dalo ato gining ihatag da ninyo kay di man tadalo mga minahal. No? So mamalihog lang ko share sa ato ang Facebook Live mga minahal. Salamat sa mga nag-share na di ay 172 live sharer unya mga minahal. Di ay 520 kabuok nga naglantaw. So basin di ay mag-share na sila ron. Lato-laton lang ni nato sila mga minahal haron makahatag ta diri sa live. Mana mo po kog coding mga minahal. Okay mga minahal. So ragon mga minahal. Sige mga minahal. Pamawi mo ani mga minahal. Okay? Mamalihog ta. Natural ra ng mga bad comment diha kay mga kuan man ni. Basin wa na ni sila kuan. Wa na ni sila halin silang pa VIP ba. Mao na mo comment na lagbati mga minahal. No? Walay bayad atong pa VIP chatan tamutan mga minahal. No?
Okay? So, pa-share lang sa tong Facebook Live. Kay magpabuhagay ta diri. Salamat sa mga nag-share na. Kung sa mga wa pa nag-share, pa-share lang niya. Mga minahal. Kay alas 8 na, kunya kinahanglan mapahabol na to ni alas 8:20. Mga minahal. Oh. Depende kung mag-share mo, mga minahal. No? Okay? So, anak lang. Abi pa lang, naniid na mo diha. Oh. Sige, mga minahal. Palihog lang o share sa ato ang Facebook Live. Sige, pa-share lang, mga minahal. Aron makita yung katsag. Mga minahal, pa-share lang ha. Uy, legit ta diri ha, legit. Okay, mga minahal. So, one combination ra gini. One combination ra gini, mga minahal. One combination. Sige, pa-share lang, no? Unya na nato ihatag ang special kung mag-share na ang tanan. Mga minahal, iuna lang ninyo ang kuan. Iuna lang ninyo ang 513 unya 575 757 575 757. Iuna lang na ninyo diha, mga minahal, no? Kay ato ra ning ipaulahi ang one combination para ni sa mga sharer, mga minahal. Niya para pod sa mga mulahutay og lantaw, mga minahal, hutay ra makalahutay ani kay dugay mo kita mohatag, no? O nang uban masuko na lang noon kay dugay mo kitang mohatag, mga minahal, no? So, mauna, no? Mga minahal, pa-share lang sa ato ang Facebook Live kay aron mahatag ganin nato ato ang special, mga minahal. Okay ha? Palihog lang ko, mga minahal, sa ato ang Facebook Live, mga minahal, no? Okay? Palihog lang ta, mga minahal. Palihog lang o share, mga minahal. Oh. Unya, doon natay kuan, doon natay bagong group chat karon, mga minahal, para sa mga kuan ra kanang sa tatang ragid, mga minahal, no? Pero muhatag gyapon ta sa mga dili gyud sa tatang ra. Itong naapoy lain diha, mga minahal. So naapod tay grupo sa mga tatang ra, no? Tatang ra, mga minahal. Tatang ra. No? So, doon na tayo grupo, ana, mga minahal, sa tatang ra. Unya kisay mo join,
Okay ra gyud kayo mi, no? Sa amo ang grupo nga Tatang Ra. Mga minahal. Okay? So, doon na mi grupo ron bag-o Tatang Ra. Mga minahal. Walay laing kuan. Walay laing gimahal si Tatang Ra gyud. Mga minahal, no? So, mauna mga minahal, ganahan mo apil, pwede kayo. Pero si Tatang Ra lagi, mga minahal. No? Si Tatang Ra. Ala, kisa may ganahan mo apil sa among bagong grupo ron nga si Tatang Ra. Mga minahal. Ganahan mo apil sa atong bagong grupo ron nga si Tatang Ra. Pwede rin kayo. Kanang si Tatang Ra yun. Mga minahal. I-appeal ko sa Tatang Ra. Sige. Mga minahal. Okay ha, mga minahal. Palihog lang ko mga minahal. Kay doon na tayo bagong daily guide na pod para sa tanan mga minahal, no? Okay? So, maura na mga minahal unya hapit na oras or oras na gyud. Uy, oras na. Di ara ato ang special. Palihog ko. Okay, palihog ko. Salamat sa mga nag-share diha, mga minahal. Si Tatang Ra, ha? So, doon na tayo grupo nga Tatang Ra. Kasi mo appeal diha. Ingan lang ko ninyo ganahan mo kay open ra ato ang pultahan nga way sira. Ato ang pultahan nga way sira ablira. Mga minahal. Okay? So, pa-share lang mga minahal sa atong Facebook Live. Ang ato kay pahabol ramang gini. So kining akong pahabol para ninyo ni. No? Para ninyo ni mga minahal. Okay? Ang akong group chat wa nay bayad, mga minahal. Wa nay bayad ako ang group chat, mga minahal. No? Di tayo nga anak na kanang magsigig comment diag bati kanang mga basher diha. Mao nay kuan? Mao nay magpabayad halata anak. Wa mo kabantay anak. Okay ha? Paliog lang ko mga minahal. Doon na tay grupo karon Tatang Ra. Tatang Ra mga minahal. No? Ala, kini mga minahal. Dali ni makita ang katag. So, join lang mo sa Tatang Ra kay aron malipay sa mo ba? Mga minahal. Sugod na mi ani, dugay na kayo. Mga minahal. Maunang daghan kayo tag tigpaniid diha mga minahal. No? So, doon nami kuan grupo mga minahal. Sige. So, ganahan pud mo appeal sa mo ang grupo nga kuan katong grupo sa Nilosi ay mga minahal kinabitaw mga masuko nga mag-istorya ta dire, mga ma-offend maguna sila sa to ang ipang tabi. Good kay nagpabayad maguna sila VIP. Muna halata na kayo na mga minahal. Once ganin ay mo comment di nga magpasuko-suko. Mga minahal, mga kuana na offend sa tong istorya ba. Mga minahal. Kay nagpabayad man sila VIP good niya. Di na sila mahalinan. Mga minahal. Muna
mga minahal. No? So, mo na, doon na tayo grupo tatangra niya atong ipa-registered mga minahal. Kini. No? Akong ipa-registered mga minahal. Klaro jud ba? Diba? Ili basta-basta ba, no? Mga minahal. Atong iparehistro. Diba? Ana ra. Mga minahal. So, pa-share na, no? Kumana mo share diha. Alas di ay ato ang 624 live viewers nya. Salamat kayo ha. Mga minahal, salamat sa inyong pag-share. So, pa-share lang mga minahal. Kamutanan diha, pag-share lang mo mga minahal, no? Okay, so may mo appeal sa grupo na to. Sa among grupo. Magulat lang ta sa uban kay wa pa man sila mag-share. Okay, ang kuan bitaw ang kuyaw mo juga ron ang mobalik ang 804 o 604 mga minahal nya ato manggihatag der sa live mo nang wa mo gawas. Ma'am Marilyn Kilat, mayong gabi ma'am. Chati good ko Ma'am Marilyn. Chati ko Ma'am Marilyn. Okay. Pa-chat lang ko Ma'am Marilyn ha. Pa-chat lang ko Ma'am Marilyn. Haron. Okay mga minahal. Ang atong pahabol mga minahal. Ang pahabol na to mga minahal. Ayola ninyo bagdoke kay di na po na pagawason mga minahal. Basta inyong bagdukan di pagawason, no? Di lang sa tamo bagdok kay di na po pagawason. Kato mo appeal sa among grupo, ingnalan ko ninyo kay i-appeal ta mo. Okay ha? So, mamalihog lang ko ninyo. Kini ang ipahabol ninyo diha. Karon, gabi una. Mga minahal. Ang atong ipahabol kini lang. Kini. Kining ni Kining 093 niya di gihapon kakumpiyansaan ang ayaw mo kumpiyansa kay basin mobalik ang 312 mga minahal. Salamat kaayo ninyong tanan. Bye-bye. God bless.